niya. Unsa ta ka siguro sa atong kaluwasan? John sa Cordova ni, salamat. Okay. So salamat Brother John, no? Unsa ta ka siguro sa atong kaluwasan. Well, ang usa sa dako nga referensya mga kaigsunan, ang balaang kasulatan ug naapoy referensya nga puwerte gyud kayo. Gitawag og American Encyclopedia. Encyclopedia Americana, volume 6, page 64. Nindot kito pagkasultiha mga kaigsunan kay encyclopedia, no? Encyclopedia Americana nya giklaro o gisgutan may tungod sa kaluwasan nga matud pa sa maong libro, when it comes to the condition of salvation, it is the Roman Catholic Church. You have to approach, you have to ask the Roman Catholic Church. Nindot kay pagkasultian mga kaigsunan. Nga naman, tungod kay ang Santa Iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, siya laman ang gitahasan may tungod na sa kaluwasan. Ang baba sa mga kaparian mao yang gihatagan kayod og katungod. Matod pa diha sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7, pinaagi sa mga baba sa pare. Mao na nga kadtong maong pamahayag sa usa ka standard reference nagtug-an lagyod sa kamatuoran diha sa balaang kasulatan Brother John, no? Diha sa Cordova. Mao na nga aron kita makasiguro sa atong kaluwasan, then atong sundon unsa gitudlo sa atong simbahan. Okay? Unsa man, daghan kayo ang gitudlo sa atong simbahan nga makahimo kanato sa pagdala, paghatod. Otherwise, og wa mahibaw ang simbahan niya na, uy, sayang kayo ang panganhi sa itong Ginoong Kristo ug nagtukod sa simbahan nga, wa man, ug di man day makaluwas. Naara ba sa Efeso kapitulo 5, versikulo 23, nga si Kristo mao ang ulo sa iyang simbahan ug siya mismo ang manluluwas nini. So dili siya makaluwas, wa siya kaluwas ang lawas nga mao ang simbahan, kita, wa kaluwas. Apan tungod kay kamatuoran kana, mao na nga og maninguha ta diha sa pagpuyo sa tinuod kayo, kanang perseverance ha. Dili lang kay nagpuyo ta karon buotan kay ta, daghan patay kwarta, malipayon kita, wa tay sakit, sugot kita sa Ginoo. Nya panahon na gani nga panahon nas kapobrehon, panahon nas kasakitan, oy nibulubad, wa na di ta ka sure niya na mga kaigsoon, dipindi gyud nimo sa imong pagsunod sa pulong sa Ginoo pinaagi sa simbahan. If you want to be saved, then we have to do our part. Dili lang ingon nga tuo lang ta, sama sa uban tuo lang ni Kristo niya luwas na, wa na tay buhaton, dili na iyang pagtulunan sa simbahan. Kaya ang pagtulunan sa simbahan una sa tanan, then number one, of course natay faith, natay kinini ang pagtuo ngadto sa Dios. Kay naa maguna sa Hebreanon kapitulo 11 bersikulo 4 ngadto sa 6 nga ang walay pagtuo sa Dios dili kini makapahimuot kaniya. Okay, so importante ang pagtuo. Kay di man ta makasud ngadto sa Ginoo sa langit ug watay pagtuo sa Dios. Makabitan ng mga atheist, luoy kayo. Kay og tinuod nga walay Dios, pareha ta di man ta mga luwas. Pero pangutana kung adunay Dios. Wa na daog na tadaan kadtong nagtuo sa Ginoo. Kasud ta sa Ginoo sa langit. Sila di gyud kasud. Muna nga isip-isip gyud ta na, no? Katong mga kuan ba, kining mga wa na mo ila og Dios kanang gitawag og atheist mga kaigsunan, pero tingdaghan ra na kayo. Bisan diri sa Pilipinas, nanay mga atheist, no? Nga alang kanila mura pog pa-bright ba kanani ang wa man gud di man gud makita ng Dios. Mao na nga why Dios mura pog magpa as if ba nga scientist. Pero klarohon nato mga kaigsunan na if you believe then you will see the truth. If you believe then you will see the truth. Mao na nga unsa nimo pagkakita sa kamaturan ug di ka mo tuo, no? Kay kinigong spiritual mga kaigsunan, dili man ni makita, kinahanglan ta mo tuo. Mabita ta kita sangin, pero na magihangin. Tungod kay mga ginawa man ta. Kuha yung hangin, di ba?
Bisag 10 segundos lang. Kapag-kapal na tayo ng mga kaigsunan. Okay. Salamat kayo niya. Ubay-ubay pa dahil ni dere, no? Kining mayong gabi makahatag ba o kaluwasan ang mga santos? John Cordova. Atong timan-an Brother John, no? Nga ang kaluwasan iya sa Ginoo. Tanan nga motuo sa Ginoo maluwas. Naabit na sa Roma kapitulo 10 bersikulo 13 kanto makasangpit sa atong Ginoong Kristo iyang pagaluwason. Mao na nga kini ni ang source sa kaluwasan mao ang Dios. Pero ang mga santos makaluwas ba? Relatibo. Dili ang kuan gyud, no? Ang objektibo or objective nga makaluwas kay ang Dios na may manuluwas. Si San Pablo naa sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 22 nakaluwas siya. Pero sa tinuod kinsa may naghatag nining kaluwasan ng Dios. Mao na nga kining in relative way ang mga santos magda ka nato, makaluwas ka nato. Kay siya man ang mugiya muhatod ngadto sa Dios, si Birhen Maria. Matod pa diha sa balaang kasulatan ang nakakaplag ni Birhen Maria, nakakaplag siyang anak nga mao si Ginoong Kristo. Nya mangita ta na sa atong Ginoong Kristo at pangisalikway nato ang inahan nga mo'y gihimo nga instrumento sa Ginoo nga siya magpakatao. Atong gisalikway kay ari ra gyud ta ni Kristo. Kalmata na kay bisan di sa atong tawhanon nga pangwinta ang anak ra gihigugma nya way labot ang ginikanan unsa may kasulti sa anak magsubo ang anak oy amo sabin like manner, no, nga ato lang gihigugma ang Dios anak ang si Kristo pero wala to higugma ang mahal nga Birheng Maria. Tanawa ra guna sa San Lucas kapitulo 1:52 mga kaigsunan 53 ang tanang pulong sa atong Ginoong Kristo gideposito sa kasing-kasing ni Birhen Maria. Iya yung gitisok diha sa kasing-kasing. Mao na nga unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo naa sa kasing-kasing ni Birhen Maria, nakahibao si Birhen Maria. Busa ang nakakaplag ni Birhen Maria, nakakaplag sa atong Ginoong Kristo. Dili kay wanay labot ng mga santos, wanay labot ng Maria, kay wala na sa atong pagtuo, diretso ra sa Ginoo. Oy, isip-isip ta na kay ang Ginoo bright pa nato. Kita sus wa gid tayong tayo kuan, wa gid tay kuan ra. Pero ang Dios nga hatag kanato og kinabuhi nagila, no? Kay ang pagdaig sa mga santos ang Dios may gidaig nato mga kaigsunan. Giklaro kana ni San Pablo sa 2 Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 12. Nausab sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 17 bersikulo 10. Kay ang mga santos ang nagdaig sa mga santos ang Dios maoy na nahimaya. See? Muna nga kuan gina, no? Kini ang kamatuoran kana nga naa sa balaang kasulatan.